Lalo pa ko intro do. Gihatag ko na ko ni Dungaling Dan Kuptas. Maikson mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong pahayagan sa kamaturan DYHP size 1-2 sa dial sa atong mga radyo. Niyata sa Plaza Independencia, Cebu City. Atong yugbong pagtahod sa atong magagahong mga Diyos o ato sa pagtamod sa atong buutan maligdong mayor sa siyudad sa Sugbo, Cebu City, si Honorable Mayor Mike Rama. Saludo ko ni Mayor kay daghang kay kag proyekto og daghan yun ang mga Episantiris Plaza Independencia ang nindot hayag og very safe place. Pero sa dili pa ko mo padayon sa atong tema kay doon naman tayo yan lang na to very friendly discussion. In other words, a debate with peaceful rules that will result in peace and order and exchange of reasons and facts from the Bible. Pero sa dili pa akong mga pasalamat atong pagtamod sa atong LGU sa Talisay City, panguluhan ni Mayor Samsam Gulyas, kay niadtong pila ka adlaw milabay dako kayong sunog sa Talisay, 93 kabalay na hagba sunog og nabu og goal kay mga katawhan. Pero nga itong Mayor Samsam Gulyas, kauban sa Vice Mayor, mga councilors, ug sa Congresswoman Rhea Gulyas, miyadto og naaday kalipay tungod kay gihawanan o namatud-an nga ngiyuta dayang giugbukan sa mga kabos kaugalingon sa gobyerno. Unya, ugbukan sila balay, kurtin lang lipaya. Unya, ang kondisyon data-data lang. So, nagayon ng mga tao, blessing in disguise na ini, sir. Unya, akong na-interview kanina si Brad Rogelio Tabuada, ang magluluto diya glamian kay Pusok sa Talisay, ni ko siya Brad Sok, pertig yung lipaya sa mga tao. Ilag yung nailanga o sa ka mabtikon o mabination ng mayor. Kaya giduogid sila o gipahibaw sila. Nga di ay murag doon ay plano, nga doon natin ni angkon anang yutaa, o doon ay plano nga kabalhin ng mga tao. Pero dili na sila makabalhin. Kay tukuran sila og bag-ong balay, sugdan naman dito ko ganina. Tungod sa kasing-kasing sa mayor nga maluluyon kayo. O kauban niya mga councilors, iyang kapika si Congresswoman Rhea Gulyas sa 1st District Congresswoman o ni tabang sad sa pag-ayuda. Mao na ningon ang mga tao, tinuod gyud ning aksyon agad ang Mayor sa Talisay, Samsam Gulyas. Usa mga pasalamat nila o mga pag-ampo usad nga nahitabo makaluloy kayo matud pa ni Brad Rogelio Tabuada kay atbang raman ng iyang balay sa nasunugan. Grabe kayong kayo, Brad Sok. Pero ang pag-ugdaw na nagayday na mga luha sa mga tao, tungos kaguul asa sila mahimutang. Pero gipaluna din sila sa mayor o sugod na pagkato na ko, doon na giugbok ng mga haligi o nalipay mga tao kay confirm nga yuta dahil sa gobyerno. Manya confirm nga datadatahan lang nila. Lipay kay mga tao. Mayor, lipay kay mga tao. Usa salamat. Uban nimo ang imong mga buutan sa mga kauban o uban na si Honorable Rhea Gulyas ang 1st District Congresswoman. Oya dito ang ato sang mapabisadon, may natagon, maluluyon nga Honorable Vice Mayor Richard Fernandez Asnar. Yung mga councilors, sila si Digul Gulyas, Honorable Gulyas, Digul. Yung mga kauban, sila si Brad Maning Cabriana, councilor. Rudy Cabigas, ako ning pagumangkon, councilor. Danny Caballero, of the following police councilor, si Gail Restauro, Firdi Rabaya, Lester Daan, Licto Bacaltos, Attorney Arthur Bas, o Fi Ilanan. Nagkayusa, Lester Daan. Nagkayusa, naghugpong sila nga madali ang paglutaw sa salapi nga igasto pinagi sa appropriation
dili tingali ni resolution pasig kuani kining resolution na din aron makagawas na ang gasto sa katawan. Mao ni mong pasalamat nga gipahungaw sa mga kaigsunan natong biktima sa sunog. Og sa pagkakaroon ako sang ihatag sa atong kining organizer sa Catholic Defenders Talisay, Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok ug karong gabi una tanan pasalamat ta sa atong station manager Attorney Rupil Fernandez Banyok nga mihatag nining oras sa mga CFD kon Catholic Faith Defenders. Daghang salamat Attorney Rupil Fernandez Banyok, station manager sa DYHP sa 112 sa atong dial sa atong radyo. Nya sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon sa Kabisaya anong minaraw, may gabi ka natong tanan, labi na diya sa Tapol proper si Brother Robin o Brother o Sister Esther, may gabi. Nya karong gabi na ang payagan sa kamatuoran adunay usa ka friendly debate pinaagi sa duha ka magpahayag sa ilang kamatuoran. Ang affirmative side ani si Brother Sok o ang negative side si Brother June Oliver, pastor sa Pinto Crystal Church. Unya ang ilang tema mao kini nga pamatud-an nga ang mga pari dunay authority sa pagpasaylo. Okay na Brother Sok no? Ang tema. So ang atong moderator, atong awhagon si Brother Danny Cugtas, unya nga awsa sa mga komentarista sa radyo. Unya atong timekeeper si Brother Dennis Bardinas. So atong tawagon atong moderator si Brother Danny Cugtas. Salamat kay Brad Aling Bacalso. Unya salamat ta ni Brad Sok, regular anchor diri sa pahayagan sa kabaturan sa DYHP Cebu. Og sa atong station manager si Attorney Rafael Banyok. Og diya sa master control. Mayang hapon, may gabi, depende sa lugar. Kay live ta sa Facebook karon, live sa programang pahayagan sa kabaturan, live sa Facebook ni Brother Sok Fernandez. Unya ang akong kauban po nga usa sa muhatag og abilidad timekeeper si Brad Carlo Badinas. Magpapawinaw diya ni Bus Fredo Dos diya sa Barangay Budlan, pag-reach siya. Unya ang tema gibasa na ni Brad Aling Bacalso, ang rules kung sa debate focus sa tema. Dili ta mo gisgot og lain topic. Unya tapos kinahanglan sa rebuttal mao gyapon why personal attack. Kung na reklamo sa usang tag-usa, care-off lang sa moderator, kay badlungon na to kung wan ang magsubay sa rules. O niya, kung ang moderator mutingog, kinahanglan taga-agrespeto, aron way gubot nga musulbang nining maong debate karon kay giatangan ni Kabisayan ug Mindanao. Ang topic, ang pare dunay authority sa pagpasaylog sala. Affirmative, Brother Sok, safety, National Advisory Catholic Defender. Negative, ang negative mao si Brad John Oliver, usa ka pastor sa Born Again Christian. Dito maglangay, ato ding ihatag ang 8 minutos. Alang sa affirmative sa iyang pamatod, nga ang pare dunay authority pagpasaylog sala sa tanang nakasala. Brad Sok. Salamat kayo Mr. Moderator, Brad Dan Cugtas. Sa imong mayong pasiuna painumdum na to nga ang atong tuyok tumong dining debatiha is not who will win. Kinsay mudaog. Batang mudaog mao ang kamatuoran, ang mudaog nga atong ituboy mao ang Dios, not the debaters. This is the very good reason why we exchange our somewhat foundation of our faith. Magsugod ko sa paggutlo sa San Lucas 24, 48. 47. Ngamingon ng atong Ginoong Kristo nga ang iyang katapusang minsahe sa di pa siya mo sa kasalangit, mao ngay wali ang iyang ngalan o ang pasaylo sa sala. Nga ang katawhan makaamgo sa dakong gugma o kaluoy sa Ginoo kanatong makasasala o sa mao'y usa ka misyon ni Kristo nga dili matapos sa iyang katluag tulo ka tuig pag-ani sa kalibutan, gibili niya ang usa ka dakong otoridad, dakong instrumento sa kaluwasan.
mga pasaylo sa atong mga sala. Ako na natong hisgutan o akong ipambit kaninyo mao nga nganong mangahas man ang pare pagpasaylog sala kay ningon man si Jesus niya itong sakiton napasaylo ng imong saladong maayo ka na nitindog na iyo dayon ningon tong mga kaatbang sa itong Ginoo, what? Unsa ka? Way makahimo pagpasaylo sa sala gawa sa Dios. O sa ganong nangahas ka pagpasaylo sa sala, nga dili maka angayan, wa kay katakos. Unya labi na mga pare, kay tao raman. Way makapasaylo sa sala gawa sa Dios. Busa ka ng pare, kay tao raman na, dili na makapasaylo sa sala. Asa man nato isumbong gisugid atong mga sala direkta nga to sa Dios. Ug asa na mabasa na sa Salmos 32:5. Nga si David hari nga makasasala kayo nga nabuang na gay siya tungod kay ang iya mga sala nakahimo sa pagpahigos siyang lawas. Mao na nga tagsan na lang siya nga ginhawa. Ug matod pa niya akong gidiritso Ginoo nga akong pagpangayog pasaylo sa akong nga sala kanimo ug imo akong ipasaylo. Tanaw ba? Kung mo kumpisal niya mo sa makasasala, sundo na to sa David. Diritso sa Ginoo. Nganong wagi pamantag pare, nga ang pare tao raman na ug matod pa sa San Marcos 2 City way makahimo pagpasaylo sa sala gawa sa Dios. Nga pare tao raman na wa na siya otoridad sa pagpasaylo sa sala. Maigsoon, pasaylo ako nga akong giuna ang objection kung pagsupak. O kaya na may pagsupak, ako ng katungdanan. Ubos sa agda sa atong simbahan, pagtubag niya ng maong gingan na natog pagsupak. Unas tanan na sa Isaiah 55:8. Nganingon ng Diyos, nga akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Ang inyong mga paagi, dili sama sa akong mga paagi. Sa ito pa, God has His own way. God has His own plan for us. Bosa, ang maong pagpasaylo sa sala, sumala sa gingon sa Malakias 2:7. Ang mga pare, akong giatagan o kagahuman sa pagtuon sa kasulatan sa kahibalo sa balaod. Og sila kung tuna mo'y mga kakulian sa iyong kasalanan, kahupayan, pasaylo, pangadto kamo kanila, mga pare. Kaya mga pare, akong mga sinugo. So, nabasa na nato nga, within that, there is the plan of God, doon ay plano ang Ginoo, nga iyang pagpasaylo sa mga sala, ipaagi niya og ministry. Asa na ito mabasa na? Nasa 2 Corinto kapitulo 5 versikulo 18 ngadto sa 20. Nganingon si San Pablo nga kami mga ministro sa Dios alang sa pagpasiguli sa mga tao ngadto ni Kristo ug gikan ni Kristo ngadto sa Dios aron pagpasaylo sa ilang mga sala. Kami mga pinalan gihatagag gahom sa Ginoo nga ang katawhan nga makasasala mapasiguli ngadto kaniya ngadto ni Kristo ngadto sa kami. Kinsa nang kami? Mga saserdote kon mga pare. Muna nga, doon na ba tayo mabasa nga doon ay pare diya sa gitukod ni Kristo, iglesia, doon na. Ito na mabasa sa 1 Pedro 2:5-9. Kaningon nga kamo mga sakop o kamo katawhan sa Dios o kamo gingharian sa mga pare, the kingdom of priests nga magahalan. So gipaybaw nga dunay kingdom sa ato padaghan nga mga pare nga moalagad sa Dios. Iya unsay tuyo niya na si David nga ni direkta pagpangayog pasaylo siya mga sala ngadto sa Dios. Ug iyang giassume, iyang gihuna-huna na pasaylo na siya. Wa pa di ay. Kay pag-abot ni Nathan 2 Samuel kapitulo 12 11 ngadto 13, siya si David nakailakin sa si Nathan. O siya ka prophet, o siya ka propita, sama sa ka pare. O siya way langan matud pas Biblia, and David confessed
his sins to Nathan. Nga si David kumpisal siyang tanang mga sala ngadto ni Nathan. Gipnap maminaw ni Nathan. Takong sala pagpatay mga tao. Unya pagpanapaw yang gisakiyo ang labing matahom nga babae siyang gingharian si Bathsheba. Niya asawa de siyang pinangga og sinaligan nga general nga si Ora. Busa dakong pagpasol ni David. Busa di kumpisal siya. Nasa Josue 7:8. Si David mi kumpisal. Sa 2 Samuel 12:13-14, si David mi kumpisal. Ug si Akan usa ka makasasala nangawat mo sa tila ni kumpisal ngadto kang Josue. Kinsa ni Josue sumala sa Zacarias 2:1 labaw nga pare. Ug sa dihang siya ni kumpisal mingon si Josue, imong gitug-anan ng Dios imong sala pero nganhi ikumpisal kanako. So mapasa sa Biblia nga doon na di pagkumpisal ngadto sa pare. Busa ang akong gibarugan. Klaro og tin-aw sa dihas bala ang kasulatan. Daghang salamat. Salamat kay Brother Sok. 8 minutos pamahayag. Isip affirmative o niya ang negative side karon taga 5 minutos pag-cross sa imong baruganan. Pastor John Oliver, ari na bro. Nagsuot pa ni sa iyang ipangutana. No? I-cross examine niya ang affirmative 5 minutos. Atong ihatag si Brad John Oliver. Go ahead. Unang pangutana. Pare ra ba ang gitugutan o may authority nga mangayo og pasaylo ang mga katawhan? Doon ay personal away sa duha ka tawo. Kung kinsa may sad-an nila, mga ipasaylo sa hisad-an. O ang hisad-an sad, mupasaylo sad. Personal na. Pero ang gahom nga gihatag sa Ginoo nga pare, dili lang sa personal nga nakasa nato. Asa mabasa na sa balang kasulatan. San Juan, Kapitulo 20. Versikulo 22 ngadto 23. So pamusaka si Kristo sa langit, mihuyop kanila mga pare, dawat ang Espiritu Santo. Og bisag kinsang sala, I repeat, bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo na pasaylo na. Og bisag kinsang sala nga wala niyo pasaylo, wasan mo pasaylo. Bosa sa mga internal mga kakulian sa atong mga kasaypanan makakita tag-away, unya nakasata mga itag pasaylo niya, siluon ta. Pero kining gisulti karon sa San Juan 20, 22, 23, dili di sa nag-away lang, bisag kinsang sala. Ya naa sa 1981 Bibles, mayang balita Biblia 5:8-9, kung naglibog mo si mga sala, ikumpisal ka na sa pare sa Diyos. Okay, kaduhang pangutana. Kining Juan 20:23 gisulti ba ang pare mangayo mo pasaylo sa pare o kinsa man jud tinod anay sa 20:23 nabay pulong diri nga pare mangayo mo pasaylo sa pare? Ang naaga akong gisigutan na suwat nga mihuyop si Jesus sa mga pare kay nasa 1 Pedro 2:9 ang mga apostoles mga pare. Og mingon si Jesus dawata ang gahom, dawata ang Espiritu Santo. Bisag kinsang sala nga inyong pasayloon na pasaylo na. Bisag kinsang sala wala niyo pasayloa, wala sa pasaylo. Unsay buhaton sa nakasa kung gusto ta mo kupisal, ang muduol tas pare nasa buhat 19-18. Daghang mga tao nga samtang naminaw sa wali human nanugit sila mga sala. Og nahibaluan nga doon na sila mga anting-anting og nangay sila pasaylo. Sa ito pa, ang nakasa, unsay lang sa, manugid ngadto sa pare. O kung sila tinuod na hinulsol, mapasaylo sila sa pare. Kaya nanugid man o naghinulsol sila mga sa. Ang pangutana nako sa John chapter 20 verse 23 kay mo man ni ang giingon nimo nga authority gihatag sa pare naa ba joy pare diri mabasa? Ako nang gisigutan nga sa kateksto sa 1 Pedro 2:9 ningon si San Pedro nga kamo kita sakop sa usa ka gingharian sa mga pare. So pare sila. Si San Pablo mitukan nga siya pare. Nasa Roma 15:16 ako nagalagad isip ministro sa Dios o ako nagalagad isip pare. Pare San Pablo. Busa
ang tao nga mo kumpisal katong imong gisigutan di San Juan 20, 22, 23, gitagan sila gahom, otoridad. Mihuyop si Jesus kanila, dawat ang Espiritu Santo o bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo na pasaylo na. Sa ato pa dunay power nga gihatag Ginoo, niadtong manugid, niadtong nagpasol aron makadawat sa counseling tambag ug usab sa mensahe sa kaluwasan o labaw tanan ang paghatag o ginganlan nato pasaylo sa sala. Kategorikal akong pangutana. Tubaga lang kung naabay pare mabasa sa Juan 20:23. Naa o wala? Ako na gito bangawa diha pero tuwa sa ka bahin sa Biblia ono Juan 2:9 nga mga apostoles, mga pare. Mosa kay mga pare sila ang gitagan sa katong San Juan 20, 22, 23 nagtigom sila and Christ breathed unto them receive the Holy Spirit. Dawatan gahom. O bisag kinsang sala nga inyo gipasaylo, napasaylo na. Bisag kinsang sala nga wa nyo pasayloa, wa mo pasaylo. Kung saan na paghatag nila pasaylo, kung ang usa ka makasasala, dili mo kumpisal nga tos pare. Karon miuyon juga miangkon ka nga walay pare mabasa didto. Ngano man imo manggipanghiningusgan nga adto ta mangumpisal sa pare nga wa man day pare didto sa Juan 20:23. Ang atong tubag, one line is not only what comprises the Bible. Ang sa kalinya, dili na mo tibok Biblia. Nana sa Isaiah 28:13 nga kung mo pamatuod ka, usa ka bahin sa Biblia, laing bahin sa Biblia, usa ka lagda dinhi lain sa lagda. So ang akong gigamit mo, nga kanang imong gikutlo sa Juan 20, 22, 23, paghatag otoridad pagpasaylo. Nangutana ka, kain mabasa ang pare, gitubag ta sa ka sa 1 Pedro 2:9. O sa akong natubag yung pangutana, ang imong gipangita, gihatagan ako, aron matultulan nimo ang imong gipangita. Okay, time na. Time na, Brusok. Ang 5 minutes nahurot na sa negative side pag cross-examine sa imong baruganan. Ato na pong tagaag panahon, ang ato nga negative side, usa ka born again Christian, Pastor, Barangay John Oliver, sa iyang 8 minutos pagginay sa pahayag sa affirmative. Okay, sa dili pa ko mo padayon, mayong gabi kaninyong tanan. Pasalamat ta sa Ginoo sa atong buhi nga Dios nga naghatas siya nato kay gayunan nga magisgot-isgot sa iyang pulong ug nasayod kita nga ang iyang pulong labaw pa na sa bahande, labaw pa na sa kalibutan o kalangitan. Kay nga man ang Ginoo sa 13:31 ng Marcos, the heavens and the earth will pass away, but my words will never pass away. So, pasalamat ta sa Ginoo nga bugnaw pud ang panahon, wala mag-ulan o ubay-ubay pud ta niya karon. So, karon mga kaigsuonan, klaro og tatag nga ang atong igsuon nga si Brother Sok miangkon jud nga wala ay mabasa. Pero katingad-an kaayo ngano man nga gipahingusgan man nga pare dito ta mangumpisal nga wa may mabasa dito nga pare ray gisgutan, no? Wala man ang mga apostoles, yang mga sakop sa wa pa siya mo kaya padung sa langit. Nagbilin siya, if you forgive people's sins, they are forgiven. If you retain people's sins, they are retained. So, klaro kaayo nga dili pare ang gisgutan dinhi. Gani miangkon si Brother Sok, no? Salamat kayo sa imong pag-angkon ug midagan ka dito sa 1 Pedro 2:9 nga wala man to maghisgot sa kapasayloan sa mga sala. Apan may katungod ka niya na nga muhisgot niya na kay naatay freedom of will. Mao na mga kaigsuonan nga daghan na kaayong mga daghan na mga sakop sa atong iglesia nga nakasabot na nga diretso na sila mangayog pasaylo, dili na moagi pare. Kay ngano man, mahulog man nagchismis. Oo, unya mingon po rin kuan sila nga dili jud no moabot, mahimo ba guday na nga dili mo abot, musulti nga mo inuman, mo yaw-yaw naman na. So, dili malikayan nga mo inom, siyempre, kursunada na kayo, og naipusil na, mo pusil na dyan na kayo. Kuha naman, kursunada na pag nakainom. Muna nga, ang gitudlo din atong
atong tun-an og maayo asa majuda ita mangayo og pasaylo. Kung makasala ta panalitan sa imong asawa, sa imong kuan, imong amigo, silingan ug uban pa, ang husto nga pagpangayog pasaylo sa atong isig katao. Oo, kay klaro na kayo gisaysay dito sa James chapter 5 verse 16. Magsinugiray kamo sa inyong mga sala. Ingon po ang Ginoo sa Matthew 6:15, gingon dito, ang dili mo pasaylo, dili po pasayloon sa sala. Busa mga kaigsunan kini sugwa dili lamang sa pare, kundi sa matag usa kanato nga mga anak sa Ginoo o mga katawhan sa Ginoo samara sa paghigugmaay. Ang paghigugmaay dili lamang sa pare, sa apostoles, kundi sa matag usa. Ang Ginoo nagsulti nga paghigugmaay kamo sa matag usa. Ang imong ipasabot di ay pare na lang maghigugmaay, wala na rin matag usa. Kay tungod ni ini nabasa nimo nga Juan 20:23. So mga kaigsunan, lig-on kayo ang basihan nga mismo si Hari David nangumpisal. Oo, nangumpisal ngadto sa Ginoo, misugid siya direct sa Ginoo. O mingon po siya nga si Nathan raw, mo na misugid siya, nahibalo na daan si Nathan. O miangkon na lang si David, wala mo ingon og nangumpisal ka, wala, gisok na siya. Mauni ang imong nabuhat nga sala. Kay walay natago diha sa Ginoo, pinasikad sa ayang propeta nga si Nathan. Wala gitudlo din sa Biblia nga ikumpisal lang atong mga sala ngadto sa pare. Apan gipahingusgan majud nila nga adto ka mangumpisal. Busa mga kaigsonan sa panahon sa katsila daghan na punggutan og liog tingali ato namatay tungod kay gikumpisal gibutyag ang ilang mga tinago. Dili ni pangdaot kundi pagtuki sa kamatuoran. Wala tay katungod, wala ko'y katungod nga maghukom sa bisan unsa tungod kay kita gipakatao dinhi o gitudluan kita sa paghigugmaay sa matag usa, pagpasayloay sa matag usa. Dili sa paghukom kundi kita nagatuki laman pagtugkad sa kamatuoran. Kay lisod na kaayo mingon ang Ginoo ang buta nga moagak sa buta, mga hulog silang duha. Muna mga kaigsuonan, lisod kaayo kung mutuo lang ta sa ustorya sa usa ka ministro o pare unsa pa diha, unya karon moabot ang katapusan mga adlaw mga tubang ta dito, dili na kapangnudlo no mao gud gitudlo sa among dili oy, matag usa nato magatuon sa iyang pulong og kinabuhion kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Busa mga kaigsonan, ang iyang gipamahayag Ginoo mga kaigsonan, dili tinuod. Gani miangkon jud siya nga walay pare dito. Ang husto nga tudlo dinhi nga kita mo sugid sa atong mga sala. Kung diin ka nakasala sa imong asawa, adto ka mo sugid dai pasaylo ako. O sa imong kaway dai dong sir mangayo kun imong pasaylo. Unya ingon ang Ginoo, kung imong pasayloon pug ka, apan kung dili ka pasaylo, dili nimo pasaylon, dili pug ka pasaylon. Muna mga matag usa kanato, kinahanglan jud mo pasaylo. Kay sa diha nga kita napoy problema, natay sala, mangayo tag pasaylo, dili puta pasaylon. Kay nga naman, wa nato pasayloa ang atong igsuon nga makita ra. Gingon dito sa 1 Juan kapitulo 4 versikulo 20. Kung kinsa ang moingon, kung dunay moingon nga nahigugma ko sa Dios, apan wala niya higugma ang iyang isigataw, kanang tawhana bakakon kana og wala kaniya ang kamatuoran, wa man gani niya matun-i sa paghigugma ang iyang isigataw, unsa pa ka ang Dios nga dili niya makita. So bakakon kayo na mga kaigsunan kung pananglitan ang tao moingon lang ako nahigugma sa Dios, apan nagdumot siya sa iyang isigataw. So tataw klaro kayo na mga kaigsunan nga wa diyoy mabasa sumala sa Biblia nga pare ray na ay authority nga mo pasaylo. Ang matago sa nga anak sa Dios may authority mga mo pasaylo sa nakabatok kanimo.
Nakasala batok kanimo. Mao kana mga kaigsunan. Kay ngano man kabahin kita sa lawas ni Kristo ang matag usa nato nahimo ng balaan tungod kay ikaw o ako nga mito sa Ginoo midawat diha kaniya gihatagan na kagahom nga mahimong anak sa Dios. Dili anak sa iyo, anak sa Dios. Kay anak ka man sa Dios, tagapagmana ka na sa iyang kaharian dito sa paraiso o langit. Mayong gabi, kaninong tanan. God bless. Salamat kayo sa atong negative side, ng kapahungaw gyud sa gibati. Karang tagaan po nato ang affirmative 5 minutos cross-examine sa negative side. Atong ihatag Brad Sok Fernandez sa iyang pag-cross-examine. Ang akong pangutana nimo Brad John Oliver, kining nasuwat sa Biblia sa San Juan Uluhan 20 tudling 22-23. Ngamingon si Jesus sa iyang mga tinunan mga apostoles, kinsa mga pare sa sila. Ako na nagabasa. Nga bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo, napasaylo na. Ang wa niyo pasaylo, awa sa mo pasaylo. Og ang paghuyop niya mong paghatag otoridad o kagahuman. Mituo kanini uwa. Kini gipamahayag sa Ginoo sa Juan 20:23. If we forgive people's sins, they are forgiven. If you retain people's sin, they are retained. Mituo ko. Salamat kayo. Malikon ako, i-refresh na ko. Mituo ka, nga bisag kinsang sala, dili kay sala lang sa usa ka tawo nga mi offend, mi sala, mi himog sala batok sa apostoles. Bisag kinsang sala, nga inyong gipasaylo na pasaylo na. Bisag kinsang sala, nga inyong ipugnan sa tuo na kanini. Sunod nga pangutana, nangita man ka og tekstos Biblia nga ang usa ka pare ni sulti gyud sa tao nga nakasaha nga mukumpisal kaniya niya sa Josue City 8:9. Si Jose usa ka labaw nga pare na Zacarias kapitulo 2 bersikulo 1. Og mingon siya ni akan nga nakasaha, nakasaha ka. Sultihi usab ang Dios, pero nganhi kanako isugid ang imong sala. Nganhi kanako isugid imong sala. Kinsa si Josue, labaw nga pare. Kinsa si akan, usa ka nakasaha. Kining pagkasultihan nga nasuwat sa Biblia, mituo kanini uwa. Atong klarohon na imong gibat-bat kay basin og dili na insakto. Kay way lipat-lipat ni atong pagdebate diri. Ato sa nga tagag panahon ang affirmative nga muukay sa gipangayo sa negative kung naabugay mabasa diha nga dunay tao ni kumpisal ngadto sa pare. Okay. Sao na to? Niya sa libro ni Josue, kinilabaw nga pare, kapitulo 7, versikulo 19. Og si Josue miingon kang akan, anako, yangyo ko kanimo nga maghatag kag himaya kang Hiyupa, Diyos Israel. Maniya sultihi sa siya. Og sultihi ako karon kung unsa man ang imong nabuhat, ayaw kini ilimod kanako. Sa ato pa ang klaro og gipaybaw, mabasa ba? Mabasa. Nga si akan isugo ni Josue, isip labaw nga pare, nga isugid, sultihi ko sa imong mga sala. Kay niya may nabasa na to, litra por litra, Josue 7:19, mutuo na kanina o supak pa? Lahi ang sultihi o isugid. Ayaw ilihis ang maong mensahe. Confess and tell, it's different. Kay musod ta. Ang pangutana ni Brad Sok, naa may nabasa niya nga dunay makasala nga ni kumpisal sa pare, kategorikal. Nito o kaba niini. Wala mo kumpisal, basahan ako para wala ilad-ilad na eh. Oh, Joshua chapter 7 verse 19. Unya mingon si Josue kang akan, ang akong anak, isulti ang kamatuoran sa tubangan ni Yahweh, ang Diyos sa Israel, o isugid ang imong sala kaniya, dili kanako, palihog sulti ako, kung unsa imong nabuhat, ayaw kini ililong kanako.
Klaro nga isulti ang imong nga sa. Kay kana kung pagsugid, pagsulti man na. Nabay pagsugid nga amang-amang lang. Sa na pagsugid sa pagpaminos pare ka mga amang lang. Sugid yun. Sa ito pa uyon kaniya na nga naagi po nga isugid. Isulti ang imong nga sa. Isugid nga to sa magagahom pero isulti ang imong nga sa. Unsa man ang isulti sa ito pa pagsugid, pagtugan. Uyon na kaniya na. Otro na ako kay way lipat-lipat ni. Giingon dili isugid ang imong sala kaniya dili ka nako sa Dios. Klaro kayo ayaw kong lipata. Klaro bitaw pero sumpay klaro lang man ang klaro. Ningon si Josue ang labang pare nga tuniakan. Sultihi ang Dios, sugid sa Dios pero nganhi isulti kanako. Buot sa may meaning o kahulugan niya na. Tungod kay si Josue labang pare makatambag niya itong nakasa o makahatag siya og pasaylo kay ginaamay otoridad pare. Ako nang ibasa ganina nga tagagahom sa Dios ni Kristo ang mga pare. O bisag kinsang sala nga ilang ipasaylo na pasaylo na. Sa ato pa niyan ang pagkasultiha magbalibad lang ka. Ang sunod na kong pangutana mao kining mosunod nga yaman sa San Juan, Uluhan 20. Ato man nasigutan na ganina pero balikon ako. Si Jesus mihuyop siya mga tinud-an og mingon dawata ang Espiritu Santo. Manigahom. O bisag kinsang sala nga inyong ipasaylo na pasaylo na. O bisag kinsang sala nga dili ninyo pasayloon di sa mapasaylo. Kini ba ang pagkasultihan ni Kristo ngadto sa mga apostoles? Bakak ni o tinuod? Kana mo yung ka nga kuan apostoles okay kay na pero kanang nakasala bato kanila. Mo na gipasabot diha. Bato kanila mo mingon Ginoo niya na nga bato kanila bisag kinsang sala sa ba bisag kinsang tao nagasa manugid mo kupisal sa pare doon na sila gahom pagpasaylo ayo sa mga wordings Biblia kay mingon Ginoo hinay dong kay murag wa ko magsulti ana yung Ginoo bisag kinsang sala nga inyong ipasaylo na pasaylo na wa mingon Ginoo nga bisag kinsang tanawan na nakasa ninyo mga apostoles pasaylo wa bisag kinsang sala. Anyone sins committed and if they confess to you. Oh, so mo na naitabo sa to pa moyo na kaniya na. Ako sang klarohon ni kay kita wa may lipat-lipat. Ikaw 1 minute ang imo labaw pa gani usa 1 minute. So, klaro kayo mga kaigsunan, ang ipasabot ani pasayloon ang nakasala bato kanimo. Dili kay isugid nimo sa pare. Nya dili ra ba ni pare apostoles ra ba ni? Mismo si Apostoles. Pedro nakasala, batok na nakasala, batok. Nasa Acts chapter 8, 22. Okay, time na. Thank you. Salamat kay negative side, no? Sa imo kining pagtubag sa pangutana sa affirmative. Ikanong barog sa affirmative, iyang ipadayon pagpahayag ang iyang pamatuod nga ang pare dunay katungod sa pagpasaylo. Brother Sok. Salamat kayo Brad Dan Kugta sa atong moderator. Salamat kayo my friend Brad John Oliver. Ligtong nga tao. So doon ako yung mga pangutana nga aninaw lang ko, nagpaabot ko sa hustong tubag. Wa ko magpaabot o likay nga tubag. Ang San Juan 20, versikulo 22-23, gitapok ni Jesus ang iyang mga apostolis. Ug naa sa 1 Pedro 2:9, ang mga apostolis mga pare, matod pa din ni kamo mga apostolis sakop og ipon, nahaipon sa gingharian sa mga pare. The kingdom of priests. Pare sila. Pare sa San Pablo. Naman sa Roma 15:16. Nganingon si San Pablo, ako nagalagad sa akong pagka-ministro sa Diyos nga Amahan, o ako nagalagad sa ni Kristo Jesus. Ako pare. Pare, tukan San Pablo nga siya pare. Dili mingon nga, oy, boy apostol nga pare. Mismo San Pablo, biyangkon nga pare. Mismo San Pedro, biyangkon, gingharian sa mga pare. Nga nung maingon mo ko siya way pare? Nga naman mubasa? Sa Santiago 5:14, doon na ba'y nagmasakiton diya kaninyo? Hala, ipatawag ang pare diya sa iglesia. Aron magadihog og lana alang kaniya.
ug doon na siya sala ang maong sakiton, ipapasaylo kanila. Magsinuguray kamo sa inyong mga sala. Tawga pare naman. Nganong mingon mo siya nga, way pare? Nasa Hebreo 3:1, si Kristo apostol, ug si Kristo labaw nga pare. O na labaw nga pare, nagyubos-ubos nga pare. Mao na nga akong pinagangigsuon, wise pa yan. Kay mao man gyud ang discussion. Dunay pagdawat o dunay dili pagdawat, wise pa yan. Kita ra may igo sa pagdawat o dili pagdawat sa niana. Kunya, ang usa ka dakong pangutana mao nga duna bay mabasa nga ang usa ka makasasala mikumpisal ngadto sa usa ka pinilan sa Dios, sinatan pinilan sa Dios like a priest, usa ka propeta. Kunya si David nga makasasala kayo, daghan sala din nato isgutan, nasakit magay siya pag-abot ni Nathan ang statement sa English Bible, and David confessed to Nathan. In English na nga si David confessed to Nathan. Binisaya si David mi kumpisal ni Nathan. So naagay ni kumpisal. Kunya sa atong gibasa kanina sa Josue City 8:9 nga si Josue labaw nga pare. Og mingon si Josue kang akan kasa ka. Musa sultihi sa Dios og isugid. Mabingno tayo tong pagkasulti atong gamiton lang yung mga pong. Isugid nga to sa Dios. Pero isulti ka nako, kanang pag isulti ka nako, pagsugid man na nabay pagsugid nga kini magtak-o mi mong babaway way mugo si mong tingog di na pagsugid. Pagsugid gani voicing out and utter words. Sa to pa ilitok gyud kag pulong. Bosa natay mabasa. Bosa pag-ingon niya way mabasa, dunay mabasa. Kunya, unsa may kapuslanan anang 2 Korinto 5:18-19. 5:18-19. Nganingon si San Pablo, kita, sila mga apostoles, gitudlo sa Dios sa the ministry of reconciliation. Sa ito papuluhaton sa pagkiguli sa makasasala ngadto sa Dios o ngadto sa mahan. Ug kami mo'y ministro nga ang mga tao mo dangup ka namo, sugid ka namo, nya among ipasiguli ngadto ni Kristo, ug si Kristo mo pasiguli sad ngadto sa bahan sa makasasala. Yagi gyud pare. Busa atong minahal pinanggang igsuon nga nagapaabot ko nga maguba gid siya sa kong ipahayag o naa sa mga pangatarungan. Gi sa bulak niya mga pangatarungan, pero dili gyud makatarong sa gisulti ni Jesus, dawata ang Espiritu Santo. Bisag kinsang sala nga inyong gipasaylo na pasaylo na. Bisag kinsang sala ngawa niyo pasaylo wala mo pasaylo. Gi-practice man na sa apostoles na. Sa 2 Korinto 2:10 nga usa ka makasasala o ako nahibaw nga siya makasasala o siya gikana ninyo sa tuwa siya wato makasaha ni San Pablo o siya akong ipasaylo. Ang offending party wa diha. Si San Pablo dili mga offended party, kundi ipasaylo niya ang usa ka tawo nga makasasala. So, mao na mga higugma kumigso. No sa may rason nga muadto kitag pare. Gisay sana sa Malakias 2, versikulo 7. Nga kung naglibog mo sa inyong kugalingon may tungod unsay kahulugan sa kasuguan, unsang paglapasas kasuguan nga naglisod mo sa pag-inat sa inyong kugalingon, aron maangkon ninyong tinuon nga pasaylo sa sala, ngadto kamo sa mga pare. Paminaw kamo kanila. Kay sila akong isugo, pagtuon sa balang kasulatan, pagtuon sa makasuguan sa Dios, aron kamo anda magdunay kaalam sa mangayo kaninyo og tambang. Siya tapos ang bahin, ingon ng Dios, ang mga pare akong sinugo. Sinugo gyud ang mga pare. Busa mo na nga ang atong pambitay karon maayo, sinukli ay nato maayo, pero nangayo kog sukli o tubag nga doon na ba'y mabasa sa Biblia nga nangumpisal, ako nagitubag, sukad pa kanina, nasa buhat 19-18. Nga mga apostoles nagwali, guman sa ilang pagwali, daghan ang mga makasasala, nanugid silang mga sala ngadto kanila. So, di mo do naagyoy pagpangumpisal.
naa sa pagpasaylo sa sala. Na sa Santiago 4, 13-14, kung doon nang masakiton diya kaninyo, tao ka ang pare. Kaya, dihugi sala na sa Ginoo. Kung doon ay sala ng maong masakiton, ipapasaylo sa mga pare. Kaya pag sinugiray ka mo, usag-usa sa inyong mga sala. So naagyan. Po sa mga hinigugaw, kung mga iksuhon, klaro, ang Biblia, dili na to mabungkag, dili na to mapagamyan. San Mateo 24:45, ni si Kristo, manaw, langit o yuta. Pero nga kung mga pulong, dili mapakyas. Usa, kanang pagkumpisal sa pare, naa ang pagpasaylo sa pare, sa mga sasala, naa, sa pamay itong ipangita. Nga itong ipakita mo naling pagsupak ni John Oliver. Nga siyang pagsupak, sa marang gisupak niya ang kabubuton sa Ginoo, nga naa may nasuwat, kinsa matang musupak sa sinuwat nga pong sa Ginoo. Watay kapag kaaga niya na pagsupak, igo rata sa pagtuman. Kasi pong diha sa kining 13:8 sa 2 Korinto, watay mahimo sa pagsupak sa kamatuoran. Mao rig itong mahimo pagpaulipon o pagdawat sa kamatuoran. Salamat kay Brad Sok sa ikaduhang barog pamatuod sa iyang tema nga ang pare doon ay katungdanan sa pagpasaylog sala. O niya atong tagaan po og higayon sa 5 minutos ang negative side nga pupadayon pag-cross examine sa affirmative. Brad John, go ahead. Okay. Unang pangutana. Pwede ba tagaan kunin mo og kapitulo, bersikulo nga si Joshua, the son of Nun, is a priest. Pare siya. Okay, Brad Sok. Kung makabasa ko sa Biblia nga si Josue, labaw nga pare, uyo na ka, nga kanadkadtong si Akan, ni Sugid yun, ni Sultig yun siya mga sala, ngadto ni Josue, nga labaw pare, kung doon ay mabasa. Pero ako sa basahon. Ato ni klaro na agreement na siya. Kung makabasa si Brad Sok sa imong pangutana, ang agreement ni Brad Sok, oyo na ka. Iya pong basahon. Ato sa tagaag panahon, kay gihiling pa ni Brad Sok, ang Biblia, gipangita niya ang bersikulo nga gipangayo sa negative side, para mutuo na gini siya nga, pare gini ay ni. Pero mabasa ni Brad Sok, di siya mutuo. Si Brad Sok na bahala na. Sige Brad Sok, go ahead. Kinigong exchange of notes, Brad Dan, but moderator, we have to submit ourselves as a servant. Kung suguon ta, supot kita, may servant man. Busa ka servant man ko, basag yung kung naibasahon, gawa sa guwa, may kukuha, at umasahon na Zacarias 1. Asa na mabasa? Zacarias 3:1. O giyang gipakita ka na ko si Josue, ang labaw nga saserdote, pare, nga nagtindog at ubangan sa manulunda ni Jehovah. O iyang gipakita kanako si Josue ang labaw nga saserdote. Unsa man ang saserdote? Pare man, kinatsila man ang saserdote. Abi ni siya na pare. Doon na may basa. Kumusta naman? Imo man ang gipahingusgan. Anak ba ni Ninan? Kay si Joshua, daghang magkaparehog ngalan. Di man kay Joshua, mao naman siya. Dili ni mao. Nangutana ka ni Brad Sok, kung doon na ba'y mabasa, nga doon ay pare. Gibasa ni Brad sacerdote, pare man na. Karon, dili, patiwasan ako no, para mapahayagan ba? I-agreement mo guni mo. Na ba kay mabasa Brad Sok? Mabasa sa Biblia nga kini si Joshua? Pare ba ni? Nya, nabasa ni Brad Sok, continue pangutana. Ang ako pangutana, klaro kayong dayag, way lipat-lipat ni. Joshua, the son of Nun, as a priest. Ay, ato lang gamiton ang lukmay nga pulong, ayaw pagpo nga lipat-lipat kay nahug magani, nahug magag nag-akusar Brad Sok na lipat-lipat. Ato nang watong lipat-lipat. Okay. Ako na lang yung klarohan. Kini si Joshua, nga diri sa kuan, wa man ay son of Nun. Kay daghan ka parehog Joshua, na ay anak ni kuan sarap. Imo magigamit na nga di man ni si Joshua nga son of Nun. Okay, Brad Sok, go ahead. Okay. Ang iyang ipangita nga kini si Josue nga gisgutan, labaw nga pare. Nya akong ibasa nga na labaw nga pare. Miyo sa dili na mao kay daghang Josue. Imo nang katungdanan pagpangita.
sa imong kugalingon nga gipangita. Pero ang imong gipangita sa Biblia, ako nang natubag. Nga mada matay mabasa nga sa Uswil labaw nga pare na, Zacarias 3:1. Ug iyang gipakita kanako si Uswi, ang labaw nga saserdote kun pare nga nagtindog at tubangan sa anghel ni Yahweh. Una, na mabasa pa kayo. Pagitayin ko kung laing Uswi nga dili pare. Dili, akong ipangita, the son of man, kasi naay ka pareho na Jesus, God. Di man ka Jesus, anak ni Jesus, Joshua, the son of man. Ang kuna lang og wala ba, unaa? Ang negative sa Ebrosok, nangita ni Josue o pare ba? So, magibasa si Josue, pare, diha, sacerdote. O sa maday, pagkitao ni mula yung Josue. Sige. Ang iyang gipangita nako dili naman ni maong gipangita niya kay Joshua the son of man. Nga son of woman. Dito, son of man and woman magid basta anak ta. Pero ang gipangita nimo Brad, more good, I serve you as I am your servant. Asa mabasa sa Biblia nga kining Josue nga gisgutan nga misultihan sa mga sala nga nahimo ni akan. Pare ba? Una, labaw nga pare. Muna ako na nangin natubag. Nya imo ko pagkita ang pag-Josue nga anak sa tao. Imo na nagatungdan. Inyuin, oh. Dili, yung papa ni. Oh. Anak ni papa, sa iyong papa, si Nun, ang ngalan. Iyan ning yung papa. yang amahan ni Josue. Oh. Oh, kung mauna, way lalis kay amahan na su. Ang among pagkita ay magpakita pare ba na Josue. Way lalis kay na imo nung gituduan nga na yang amahan. Usa way lantugi na. So, natubag ang pangutana sa affirmative, sa pangutana ang negative. Sa pareho pangutana, bro. So, oyon ka, nga si Joshua, the son of Nun, dili pare, why mabasa? Ikay magita ara. Kay nga uso yung ipakita ako nga nakita nasa Biblia nga labaw mo pare. Naamang kay gipangita nga Josue anak ni Nun inyuin. Ya dili pare. Muna ipangita pero ang imong ipangita nako ako naman napalgan. Ya mo nang lalison. Gawas umingon nga kining tawhana dili ni labaw mo pare. Kining mong Josue nga gisgutan dili ni mo Josue nga gisgutan sa Josue City 9 nga ni tugan si akan sa tanan niya mga sala ngadto ni Josue kay di ay siya si labaw man nga pare. Okay, doon na po yung pangutana, Brad. So, karon imo yung ang kunon nga dili na mao si Joshua, lahi nga Joshua na, katong sa Zacarias 3:1. Siya ba na o dili? Ang pangutana imo ng trabaho kung dili ba ni mao? Basta imong ipangita ganina, nakita man nga si Josue labaw nga pare. Yang imo ko pagitaon nga kining Josue nga atong gisgutan, dili ni pare. Ikay pangita na niya na kay nakita naman atong labaw nga pare. Usa man ko amigo nga nahibaw na ko siyang servant ko nya iya ko suguon sa sugo nga siya utay matuman. Patumanon gyud ko sa tanan niya sugo. Okay ra man ko kay amigo makaita pero kanang mingon nimong lipat-lipat ganahan ko niya na. Kay sa bata pa ko duwa mo na kanang lipat-lipat ba bot sabot ka na dinagan na bitaw tago ana okay ra na may di ko mo interpret ana nga ngilad na nga lipat-lipat pero di sa ko mobawas nimo di ana nga pulong nga di ko gamit og uban nga pulong gawas nga you are my friend and you are my brother I am your servant pakitaa nga kanang Josue diya labaw nga pare nya ako nakita ingon sa ka pakitaa nga kanang Josue anak ni Nun. Oh, ikaw magita anak kay imo na responsibilidad ko pagita. Ang imo gipagita gihatag na nako nimo. Ya pagitaan pag ko pagitaon ko ni Josue nga anak ni Nun. Imo na nagtrabaho, Brad. Lahi pangutana, Brad. Ngano man nga gisugid man si Akan. Gipasugid man ang utana man si Joshua, the son of Nun, nga isulti kung ikaw ba'y nakasala o wala ba. Kaya napildi man sila away, gira man napildi sila, natingala nga nung napildi nga, banggiitan man sila mga away. Moto ng utana si Joshua, kaya giina mo po siya sa Ginoo, pangitaa ka ng tao nga nakasala. Kaya napildi mo. Okay. Time na, Brad Sok. Wala na kay panahon sa pagtubag. Ginapupos ang 5 minutos.
sa negative cross-examine diya sa imong ikaduhan nimong barog. Unya aton sa tagaan ang negative side sa iya kining ikaduhang barog, unya i-cross-examine ni Bronsok 5 minutos pod para tabla tanan. Go ahead. Okay, daghang salamat. Hinumduman nato no pagayo, dili na ingon og kuan kanang nay mapildi murag boxing dili. Paghisgutay, pagtuki sa kamaturan og dili ni atake. Basig ma-misinterpret mo ani no, dili ni pag-atake kundi pagtuki sa kamaturan. So mupadayon ko, so klaro og dayag ninyo mga kaigsuonan nga wa jud siya ikatubag. Sorry kayo, brother, so kay ni aman jud alang-alang mo yung pugog na kay ikatubag nga wala man jud. O di pero dili kang napildi, nagtugaray ta sa kamaturan. O dili kay ingon napildi ka dili oy. Mao may imong naabot, saon taman. So kanang si Karyas layo na kaya na oy si Joshua. Hari na mao na misunod ni Moses. Pagkaman ni Moses si Joshua mo gipiyalan ug anak na ni Nun. N-U-N. Unya kaning si Karyas pila na naka kuan 500 years na siguro, 1,000 years na ang milabay. So daghang kaparihog ngalan para sa nang Simon. Daghan na ang kuan umban pangalan dia nga kapariho. Oo. So dili kay makabasa nag kuan dito sa Sikarya kapitulo mao na siya dili na mao. Sabagay ang po sa moangkon nga mao na siya. So okay ra sad. Pero kamo na lay mo sabot. So mga kaigsuonan, klaro og dayag ang pagpangayo pasaylo sa matag usa nato. We have an authority, every one of us, because we are children of God. Mga anak na ta sa Ginoo. Kung kamo mitoo og midawat nga si Jesucristo anak sa Dios, namatay sa cross, giula iyang bililhong dugo og gilubong sulod sa tulo ka adlaw nabanhaw og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios, mamaluwas. Gingon po dito sa John chapter 1 verse 12, kung imong dawaton og tuhuan si Ginoong Jesucristo, tagaan ka kagahom nga mahimong anak sa Dios. So matag usa nato naay authority. Naatay kagahom. He give us power, not ordinary power, but by the Holy Spirit. Mabasa na sa Ephesians chapter 3 verse 20. Naatay kagahom matag usa nato pero dili ni panghambog. Kaya ang Ginoo masuko sa taong hambugiro. Iyang pakaubson. Mao na nga magbantay ta, magmatngon ta nga musulti nini. Moingon lang ko nga lipat-lipat pero ako moingon nga lipat-lipat ning kuan niya. Kanibang lipat-lipat ba kay usahay gud og mutubag ra puta dayon og dili basahon wa man dito sa Biblia. Mao na nga ato yung tukion. Dili po ingo pasikat. O kung ako dili ni pasikat. Oo, kundili pagtuki sa kamatuoran og way dinautay. Mao na diha, mao na nakanindot diri sa atong debate. Pero kadaghanang tao mo'y ganahan na mga nagtugi nga mura ba og kuan jud binanatay. Pero way nakatunan. Daghan ko na kuan na mi, wa jud tay nakatunan na puros na lang jud na pangdaot ng ila. Unya pangangkon sa ilang kaugalingong church, religion mauray maluwas. Mao jud na. Dire daghan ka makatunan kay ngano man angay, fairness, judgment, walay pabor-pabor ta dire. So klaro og basahon nako dire, giingon dinhi, now to him by the power. Tanawa? Ephesians chapter 3 verse 20. Now to him who by the power that is working within us is able to do far beyond all that we ask or think. Natay kagahom. Pero dili lang ta manghambog kay nga man ang Ginoo. Ang nakaambit ta sa iyang lawas. Nakaambit ta sa iyang gloria. Romans chapter 8 verse 17 and 18. Giingon dito, kung kamo akong basahon na lang, aron wa ilipat-lipat yun ha. Oo. Romans chapter 8 verse 17. Okay. 17 and 18. Gingon din he. Okay. And if children, then ears, namely ears of God, and also fellow ears with Christ. O, tagapagmana. Tagapagmana, tagasunod sa Diyos. O, wa mo kay bawo nga mo'y mansion sa langit. Sa paraiso, giandam na sa Ginoong Hesus. If we suffer, if suffer
with Him, so we may also be glorified with Him. Kung himaya si Ginoong Kristo, kita sad nga mito makaambit sa iyang himaya. Because we are created in Christ. Ephesians chapter 2, verse 10. We are workmanship created in Christ. Klaro kayo na, why pig ang Ginoo. There is no favoritism in God. So pasalamat ko dako nga niini ka atong halangdon ug minahal nga si Brother Sok banggiitan man jud ni siya. Sukad pa sa una niya naayang katamis ug kadasig nga makig-istorya, makighalubiro sa mga common people like us. Common people man ta. Mura ni si Jesucristo. Ang Ginoong Jesucristo walay pili, walay ingog manager, bisag bungo, bakol, buta, mga pobre, angay ra gyapon sa Ginoo. Mo na nga nahimong apostoles, mga pobre. Oo, na usa ka dato pero kuan si Mateo. Oo. Pero mga pobre mananagatra. So hinikog mata sa matag usa. Wa tay dinautay mga kaigsuonan. So, klaro kayo mga kaigsuonan nga dili pare rama oy gitugutan. Matag usa nato kabahin sa lawas ni Kristo dili lang pare oy. Sila lay mo lead sa katawan. Mo lead ba? Mao na lead. Tanang grupo naman yung leader ana. Di man na pwedeng walay leader. Mo lead ba? Pero ang dakong leader na to nasa langit. Ang Diyos. Mao na nga, mga kaigsuonan, sa atong pagpadaygay karon, dili ang pare may authority sa pagpasaylo og sala. Klaro og dayag dire nga dili gihisgutan dito nga ang pare ra. Okay, thank you. Kay Acts chapter 8 verse 22 giingon dito, nay nakasala si Simon. Bayran niya ang kwarta. Wala dawata, yung dili mapalit ang gasa sa Ginoo. Pangayo pasaylo sa Dios, giingnan. Pangayo pasaylo sa Dios, wa mayo, oy, ikumpisal imong sala. Nga imong nabuhat nako. Wala oy. Ingon siya, pangayo pasaylo sa Dios. Ingon ana. Dili kay adto nga isugid sa pare na naunsa na mabulgar na noong kana, adto nga mapatay na noong kana. So thank you very much. God bless everyone. Salamat kayo sa negative side sa pagpadayon, pag-deny sa affirmative. O ang affirmative, taga na to 5 minutos, no? Pag cross-examine sa negative side, human ini rebuttal. Go ahead, Brother. Pasalo ako, Brother John Oliver, kung masubli na ko akong pangutana. Kay gusto ko o klaro ba, matag-usan na to. Kini bang San Juan 20, 22, 23, nga di man yung ka muangkon nga kini kagahuman gihatak sa Ginoo pagpasaylo sa bisan kinsang makasasala. Pasahon ako pag-usap, una ako pangutana, no? San Juan 20, versikulo 22, 23, og si Jesus mihuyop kanila, dawatang Espiritu Santo. Gahom na. Bisag kinsang sala, nga inyong gipasaylo na pasaylo na. Bisag kinsang sala, nga wala niyo pasayloa, wala saan mapasaylo. Kini bang pulungan ni Kristo angay baning ilho nato nga ang pangayuan nato pasaylo nining higayuna mao nga atong hisad-an nga dili naman ni mao ang ipasabot nga ang atong hisad-an bisag kinsang sala. Nga kung pangutana kanang bisag kinsang sala unsa may imong pagsabot? Laing tao nga nakasa o hisad-an ba na nato o kitabay nakasa kaniya? Tumagan ang pangutana. Okay, salamat sa maayo kayong pangutana nga murag bagyo nga udit ang iyang pangutana. So mga kaigsuonan, klaro og dayag ang iyang ipamahayag og diri sa Biblia kung kinsa ang nakasala pasaylua. Og ang inyong ipabilin sad. Mao kana ang sugo sa Ginoo. Ang iyang pangutana, unsa to imong pangutana? Ako pangutana ulit dyan. Nga ningon si Jesus, bisag kinsang sala, nga inyong pasiluon. Ang gisultihan ni Kristo, mga apostoles, bisag kinsang sala inyong pasiluon, gipasaylo na. O bisag kinsang sala, nga wala niyo pasaylo, saan mo pasaylo? Wa na maghisgot nga, huwag doon ay nakasa ninyo doon pasayloan na, waman, kamo, nga mga pare, doon ay gahom, pagpasaylo, bisan kinsang sala. Kanang ingon nimo nga, ang gisulti sa Ginoo, nga nang nambag ang pare nga dong day kung doon na kay makasaan ninyo pasaylo ha waman mapil niya
Ningon na ba malang kasulatan, ayaw puno-puno yung Biblia, ha? Kaya bisayop niya ka. Ayaw puno-puno eh. Una ayaw puno eh. Okay. Unsa may imong katapusan nga pagpahayag ka na, nga si Kristo nagtudlo sa mga tao, nga magpinaselo ay mo sa mga sala, na naman na San Mateo 12, kini pang bahina San Juan 20:22, gahom, power, nga na inyong bisag kinsang sala, nga inyong pasiloon, inyong referido na sa mga pare, mga apostoles, na pasaylo na. Ang wanyo pasaylo, wasan mo pasaylo. Ayaw kuno og pun-i palihog, Brother John, itugan ang tinuod. Okay, salamat sa imong kuan kayo. Informative question. O karon akong tubagon, ang gipasabot dinhi mismo akto nga nahitabo. Dili ngog tumo-tumo ni ato. Acts chapter 22 o chapter 8 verse 22. Nay nakasala ni Pedro. Giingnan niya pangayog pasaylo sa Dios. Wa man siya mayo isugid imong sala pangayog pasaylo nako, wala man. Mao ni akong tubag nga kining sugoa dili para lang na nila kun dili sa matag usa kanato. Pareho ra nagingon nga love thy God with all your heart, with all your soul. Para dali na nila dili na nanta maghigugma ay sa matag usa na gihapon. Mao nay klaro kaayo. Mao nay akong tubag. Salamat sa imong pangutana. Kaya kung imong gisulti pagpuno naman na, kay ningon si Jesus nga, bisag kinsang sala, nganyong gipasaylo na pasaylo na. Bisag kinsang sala, nga wanyo pasaylo, wa mo pasaylo. Dili, wala man na mingon nga, pangayog pasaylo sa Diyos, nga mo pasaylo. Kamugyod mo yung makapasaylo. Because you have the power. Receive the Holy Spirit, that is power. Sila yung mo pasaylo. Kunya mo nang nangutana tag doon na ba'y mabasa nga mangumpisal sa mga pare, mga apostoles. Doon naman tayo mabasa. Nasa buhat ni Sinoy 18. Kung samtang nagwali mga apostoles, daghan sila, yahuman ni ana ang mga tao nga naminaw, natandog, o sila nagtugan sa ilang mga kasalanan. So, naagi, ino na to, nagayo gyud og inta power from the apostles. Not only that, the counseling, ang pagtambag. Katong kang David, nga na pasaylo ni Nathan. Si Nathan nihatag og pagtambag. Nihatag og words of admonition or light. Nalamdagan si David. Una nga, dili lang kay napasaylo iyang sala. Naayo pag yun iyang sakit. Nahibalik pag siya sa trono niya. Nagibiyaan na niya. Okay. Nahurot na ang oras may gala sa matag usa. O niya na ta sa ribatal pasudili pa nako ihatag ni Brad Aling ako'y pangmusta atong mayor diri sa Subo, Mayor Mike Rama naghatag na tugatungod nga moari matag adlawng Domingo sa programa ni Brad Sok o may pagpamina usab ni Brad Fredo Dostos. Ako nang ihatag katungdanan para introduce na may gala ang matag usa agig ribatal. Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Dan. 3 minutos lang para sa negative side, 3 minutos sa affirmative side. So atong ihatag si Brad John Oliver sa iyang rebuttal. Okay, daghang pong salamat Brad Allen, ingon na Brad Dani, ingon man sa ating timer o sa tanan ninyo dinhi, rebuttal na ni. Mga kaigsuonan sa akong gikaingon dili ni ingon og pag-atake kun dili pagtuki sa kamatuoran. Mao na labing tinuod mga kaigsuonan. So, mga kaigsuonan, atong nadungog sumala sa saysay sa atong hinigugma og minahal nga igsuon si Brother Sok. Iya yung gipangusgan sa John chapter 20 verse 23 sa pagkatinuod dili lang tong sugua para nila kundi sa matag-usa nato. Dili na maingon og pare ra. Makunsa na lang panalitan sa kay kag barko, eroplano, nag-away mo dito, nay mo ikaaway. Unya karon wa may paring available. So, direct ka mangayo pasaylo sa Ginoo. Oh, mangayo ka pasaylo sa Ginoo. Ala-ala mangita pa ka, nya nalunod ang barko, namatay ka, di ka maluwas, ug maugaling na. So, klaro kaayo og dayag nga ang pagpangayo sa pasaylo kung kita nakasala batok kanila. Pero giingon man po niya nga giingon man dinhi nga ang sa 2023 Juan, ingon man siya nga inyong dili man nagyana maura gyud naggugma
Ayaw ipamugos nga, mauna siya. Ayaw ipamugos, kay matag-usa na to. Kaya akong example katong sa barko, saan na lang malunod tong barko niya, nakakitag-away ka, so wa pa malunod, wa ka pangayog pa sa ilo, dito maluwas. So, klaro og dayag, nga sama ra gyapon na sa paghigugmaay. Gingon po dito sa James chapter 5 verse 16, isugid ang inyong matag-usa ka sala. Wa man hinog sa pare. Wala oy. Mo na nga nindot kay ni atong gituki kay dili na ingog lamo-lamo, di po ningon og kuan pataka. Gibase yun na to sa Biblia. Nya ang Biblia as we know, balaan mga sinulat sa mga balaang ug matarong tumutuo o sumusunod sa Ginoo. So mga kaigsuonan, ang pagsugid man yun o sa pare labing tinuod wala jud katungod ang pare kundi matag-usa na to kay hinigugma ta sa matag-usa. Gibuak na ang tabel sa kamatayon ni Kristo og tanan na makasulod. Dili lang kay pare, tanan na makasulod kay kitang tanan gipakamatya na sa Ginoong Kristo. Katong lang pagbuak sa tabel gikan sa taas. Mao na to pag-abre na to sa tanan. Ayaw ninyo paabuta nga kumpisal, bahala mo kumpisal mo diha, basta nagpadaygay mo dire. O nag-away mo sa imong asawa be, mudagan day ka pare, padre pasaylo ako padre, ako nasumbagan ako asawa. Di pag uli nimo galagot gyud imong asawa. Mangayo ka pasaylo sa imong asawa. Mo na diha, dai pasaylo ako dai kay na nahinaykan mo kanako dai oy. Ana ba? Di kay indagan day ka sa pare, na disgrasya juga. Di juga kapasudlong mahimong mapriso ka na. Mo na nga matag-usa ni oy. Asa mabasa? Acts chapter 8 verse 22. Okay, thank you. Mao to ang rebuttal ni Brother John Oliver sa pastor sa Pentecostal. Nya kita lay mag paminaw sa atong pagpaminaw, kita na magtimbang-timbang kinsay husto nilang duha. Unya ang last nga rebuttal ni Brother Sok daan ang panapos nga mensahe alang sa tanan kay nagdaginuta sa oras. Salamat kayo, Brother Ling. Salamat, Brother John, sa imong rebuttal. Everything done by God has always its purpose. Nga sabihin siya pa na, bisag unsang gitukod o gihimo sa Ginoo, doon na siya tuyo. Muna nga, kadong isulti ni Brother John, ganina, na itubag ang simbahan, kay mato pa niya, nagsakay ng aeroplano, hapit na makras ang aeroplano, niya katong tawhan ng pasahero, makasasa, lingi-lingi, o wag pare, masama iyang buhaton. Mao, pag hinulsol siya mga sa, direktas Ginoo. Mapasaylo ba siya, mapasaylo. Ang simbahan doon ay pinulungan niya na, Nimo tenitor quia ad impossibilia. Nimo tenitor quia ad impossibilia. Nothing is responsible of what is impossible. Ang binisya na nga, dili ta pagkasadon, dili ta pahimuon so sa tulumanon o obligasyon, kanili na ito mahimo. Sama pagkumpisal so sa katahong nasa barko hapit na malunod. Sama pagkumpisal o pare so sa tao nga nasa aeroplanong hapit na makras. Ginulsulta. Muna nga, nimo tinitor kuya di imposibilya, matod pa, dili ta isipon nga sadaan kung dunay tulumanon nga dili nato mahimo tungod sa kakulian. Wa ta saan to pagkumpisal o may pare diri sa taas barko, o may pare diri sa eroplano. Hinulsulta. Gitunlo na simbahan. Dili kay sa tanang higayon madto tag pare. Kung dunay emergency, pareha to akong hiyabtan nga masakiton. Dying. Ya, layo-layo man ang pare. So ni Hunghong, niluhod na lang ko doolya, ni Hunghong na lang ko Brad. Niya na kita sa dool sokmanan sa Ginoo, gigugma ka sa Diyos. Gusto siyang maluwas ka. Hinulsuli ang tintungan tanan ni mong nga sala. Ing na Ginoo, naginulsul ko sa tanan kong nga sala, kay di nahadlo kong muadtog impirno, pero labaw sa tanan, tungod kay nahigugma ko kanimo. Pasiloon kasi Ginoo na. Kay may pare ka kumpisalan. Igo lang tang nagtambag wa tang hatag absolution kay dili man ta pare. Muna niyo ko ganina nga everything done by God has its own purpose. Iya man ang pagbuot. Niya man na sa
2 Corinto 5:18-20. Nganingon San Pablo, kami, nga apostoles, mga ministro kami sa pagpasiguli. Ng taong makasasala, among hatagan sa mga pulong sa kinabuhi, pulong sa gugma ug pasaylo. Kunya, mo na nga, niya nang among paghimo, kumpisal ng Tuhana, kay pare mas San Pablo, madana nato siya sa ni Kristo ka ng magkasasala. Huwag ang magkasasala sa dadon sa ni Kristo nga to samahan. Mo na, doon nagyoy responsible counselor. Kung doon ay mga maghapit na magbuno ning banag asawa niya, magbuwag. Ya, Katoliko manipulos. Basta gitambagan sila nga tos pare tagsa-tagsa iyong pagdungan. So nagkauli. Sa ito pa ni counseling power o the ministry of praise mo na ibuti pasabot niya na. Mo na nga palitan usa ka babae, ha? Nanapaw ang iyang bana in taon dito sa Saudi Arabia. Ya kumpisala imong sala ngadto sa imong hisad-an. Ya pag-abot sa bana, day, kinsa maning bataa? Liwat man nimo. Wala mo ko diri sa pito ka tuig. Kinahanglan suma sa lagda ni Brad John ito ka tinuod nga dong suwa ko diri wa ka diri di ako di asa siya diri kisaw na siya si kumpare ni mo ba mo na mingo bana sa de pinuti unahon ko nagpatay sa kumpare dahil ikaw na dili na mahimo. That is very serious. Kinahanglan ato ka mo kumpisal pare ay gitugan sa imong bana ang nahimo nimo kay mamatay na iyang naghilabot nimo. So mo na usa ka solusyon ana nga dunay pare, dunay counseling, dunay pagtambak, dunay paghatag pasaylo man sa tinuray nga paghinulsol. So balik ko na to kabubuton na sa Ginoong San Juan 20:22-23, mihuyop si Jesus mga apostoles, mga pare man to, dawata ang kahom. Bisag kinsang sala ang inyong ipasaylo, kung pisal nyo, pasayloa, kung naghinulsol. So mo na ang blessing na to as Catholics. With due respect to John Oliver, ako siyang ipahibaw nga anytime kung maghimo kag tima, ako mo pumatuod, ikay mo atake kay dili mo kumubawas og atake. Daghang tong nga diri mga saksi ni Jehova sa Badista, saka mo diri sa stage. Doon na mo few minutes to attack the Catholic faith. Pero tugutin lang ko pagtubag. Pero do not expect nga mo atake sa kunin mo, retaliate ko. No. Why retaliation? Nga ko ra enlightenment. Para nga atong tagsa kasing-kasing, mamauli, doon ay kahuknganan sa pagdaig sa Diyos, ang Diyos sa gugma, ang Diyos kamaturan, o Diyos sa kalinaw. Salamat, Brad John Oliver. Thank you kayo. God bless us. Kaninyong tanan nga niyaw naminaw sa DYHP. Size, ono, do sa dial sa inyong mga radyo, atong mga radyo. Sunod simana, mao gyapon, maminaw mo padayag og lain nga tema tingali si Brad Oliver. Ya, siya man ay, pero bisag dili si Oliver dato na ingon si Hari Krishna. Ako yes, magsabot mi. Oh, pero mo man mabot. Mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagduyog kanato uban sa atong pagampo. Hinaut nga why offense. Wa ta maghimo mga pung nga makapasakit sa atong kaatbang, wa man san makapahimog pung si Brad John Oliver nga makasamad kung kasing-kasing, wala man. So daghang salamat. Salamat sa atong moderator si Brad Dan Cugtas, atong organizer si Brad Aling Bacalso, atong timekeeper si Brad Carlo Badinas. Salamat, Jan. Lakaw na maka, God bless us. Ang Ginoo magapanalangin tayo. Balik ta sa studio DYHP size 12. Pasalamat ta sa atong manager si Atty. Rafael Fernandez Banyok. Ang Diyos magapanalangin ka nato. So kinsa tayo mga kaigsunan na ito nga lain kontra kay wa man diri si Brad John Oliver